Kinsa naman po nila kaya Andres Balay? Sus, Ginoo. Usam na po, bisita na po ninyo? Oo, magsige ko na una. Kawang akong mga anak nga daga, ha? Ay, gimog sige dawat-dawat og bisita. Katong una na yung bisita ni ngare. Ang naw nga to. Sus, Ginoo ko mura man to. Murag nabutan lang naw ato sa utos sa dinosaur. Ya karon ako, kinala po ko may bisita. Unsa man yung bisitahan ninyo? Ubus. Itsura ni sus pregaba. Murag na ikos atomic bomb. Kamura ba gid eskwela ta mo? Dili na ko gusto nga magsige mo puro magdaw-daw mo kanang bisita diri sa balay. Sigo pro pa pamisita. Wala nga maghuna sa gasto. Ngani wa pa panggay tay bugas. Basig niya na po nang pakaonon. Na ra ba ding murag patay gutom, murag wa ka kaonog usod ka semana og 3 ka buwan. May pa ni, papauli-uli ninyo. Kay basig ipakita ito sa mga kaigsuonan nga mga unggoy nga tuas dito sa lasang. Oh no. Sabado, usab kay imong tuyo na eskuha, kisa may imong gipamistaan di kong mga anak. Pili lang ka asa man ani, si Dinang o si Pulita? Aw, dili man gud ko mamisita tiyo sa imong mga anak kay na namang gugoy asawa. Dili man pug ko anang mga anak nga kanang si Dinang o si Pulita, dili man pug ko anak. Aw, usab na tuyo ni mo eskuha di ay. Nang di amang gikutiyo kay kanang gisugo ko ni Mayor na ay sobre budget sa imuha karon para sa eleksyon ba kay kinahanglan streetan ang butuan niya kay 5,000 ra bagi intaw soda ni ay kalimti tiyo high blood tawon mo tiyo ay di mo ko mamisita di po kumkaon ana inyong pagkaon na sobre nga para naging sa inyo ako no kana palipay ba ni Mayor ba para karon eleksyon ba pero ay kalimti karon panahon sa butuhan aw hala abi ko magmamisita ka sa ko ang mga anak ng tao nga saon mo gani nga pero may magud na ay mamisita nga ridong ani akong mga anak kay bawa naman ka mga first class gini mga tsura ani gini ba sus nagkatugan ning usang simana nga di pilahan gani ni nga res mga namisitahay walang ako mahal ba di ko pirmi nya mangayo lang kong pasensya si mo nya kining subri salamat kay ani sus wa gid kaday mag-ingon ka ganina na entertain ang takang mo maayo ang tao nya katong akong mga sulti ba kanang kalimti na lang to kay kuha naman ito mga joke-joke lang ito. Kumbaga, kuha na ba? It's a prank lang ba? Ay kabalaka kay karong umabot eleksyon. Katong kanimiyor ng ko. Ay street gini. Huwag kiniliko-liko. Street gini siya. Nya, pasensya na kayo ha kay sus. High blood yung ko lagi. Huwag ako na lagi. Ay, saong na eh. Naamdig. Abi kong magdili grasya. Abi na kong disgrasya. Grasya man din. Salamat kayo ha.